Yusa nakasuway na magpanitag sa libon yung makakuha og ihas. Mao ni siya manok sa libon nga wanay tag-iya. Dili na gyud ang manok sa silingan nakuha kundi sa libon na. Ikahuman dalo na nato sa sapa. Pikhan na yun sa paglitsyon. Tuhugod na siya tong palabad nga inibinto. Porting pagkaayusa mao na siya tigtuyok. Di matabas-tabas magpaabot lang tag kanos ang maluto. Asos grabe sakto haras pagkaluto sa tong manok ihas. Kontrolado ra gyud kayo ang tuyok. Di pud mayano-yano ang mga singgaw makadag panukob. Wa po'y mga gana. Grabe mga lunosa. Di matabas-tabas nasudlan na po mga pabawonan sa mga singgaw. Sa grabe kusugam kadag kitkit. Porting yung mga guslaaw na daghang pusuntayag. Alahos. Di napunta, sugdan na nato. Ari usa ta diri magsuroy-suroy sa libon, mangita ta diri tukbonon. Nagsunod ra po na diyang mga singgaw nga lunos. Mukuyog ta nang usa ka singgaw, magtibaw kuno siya siyang litag. Mauban ta magtibaw siyang litag, gabi sinakakuha na pud unya. Sumuukon ta na diyang libuna kay naa kuno iyang litag. Mukuyog ta ning singgaw nga kay may kini manguha og ihas. Kaning ihas di po na siya matabas-tabas kuhaon kay grabe pagkaidlasa. Di gyud na buduolog na ay taw. Ang pagkuha nimo ni alitagan na nimong mga libon-libon kanang agianan nila. Ang ilhanan pud nga naay ihas diri napita kay naay kinabkaban. Mao na siya timailhan nga naagi ihas diri napita magsuroy-suroy. Mangabkaban na sila kay mangaon. Di pa gyud usa ka kinabkaban. Mao na si timailhan, di po na mahitabo ang manok sa silingan ang nangabkab kay porte ng pagkalayuan ni libuna sa mga balay. Kaning manglitag ka di ka makitabong di ka makasumok sa libon kay ari gyud na dapat ang litag nimo sa libon. Naguna-una na ng usa ka singgaong dia kay iyang dumdumon iyang litag. Diara nakita na iyang usa ka litag. Wala may nakuha nga ihas. Ingon ani ora na siya paglitag og matumba na siya sa ihas amulib ka sa na siya largo. Dayon mabitik na ihang tiil kay wala may kuha ning litag adto tas unahan. Di ta angay mabalaka kay porte pa magadaghanag litag ning singgaw nga. Og diha sa pagtan-aw niya sa usa ka litag, asos porting pagkayusa na agi nakuha. Mau. Kuha. Agi diyo. Daog libre na tukbononon sa mga singgaw. Di po di matabas-tabas ang ihas kay grabe pagkaidlasa. Asos porting pagkagamaya, bayong-bayong pa nga ihas. Pero daog ra gyapon na, mulugnot pa gyud siya og gustong mutakas. Diha na siya nakuha ng litaga Ihas ta, ihas. Ihas mga singgaw. Paksit na natay usa, gigunita na nasa usa ka singgaong dia. Ato na nanghiktan iyang tiil dag siguro kay bisig makabuhi unya. Kay ug bastag makabuhi budlay pagmadakpan. Tulin pa sa alas 4. Okay lahos magsusi putas ubang litag. Aday pa usa ka litag sa usa ka singgaong mipitik na. Ug sa pagtan-aw sa mga singgaong sa usa ka litag, asos porting pagkayusa na po naglugpad-lugpad. Nagkagulayang na mga singgaong. Gods kayo do nakabuka tong ihas. Grabe mga idlasa. Paksit ang tukbononon sa mga singgaw ani. Mo ni siya mga manok sa libon nga wanay tag-iya. Ug sa English pa wild chicken. Panghikta na tanag siguro da para surbol yung di makabuhi. Grabe biyang mga idlasa. Di ba gyud madakpan og makabuhi kay largo og lupad. Kay porte naman mga layo ang ubang litag sa usa ka singgaw. Amo batsin na ta igo na ni tukbon. Alahos na ta diri sa sapa. Ari ta diri pikhan natong manok nga ihas sa sapa. Kay hugaw kayo ato sang limpyuhan. May nang kusog pud mubulog ang tubig ba. Wala na makaalis sagbot pagkahuman og limpyo sa mga singgaw. Gibuhatan na nato dag paril-paril kay ara man ta mag-asal. Ato usa ng pangabonuhan og gagmay nga bato para di gyud mga hug atong uling. Pagkahuman natong pail-pail og gagmay nga bato, abutangan na din nato aning yuta nga uga para dili gyud mapawong atong uling inigahaling ba. Pagkahuman ato na ni ituslo atong manok iha sa initubig kay para sugdan na natos paghimulbol. Matik dira gitabangan na nas tulo ka singgaong daog himulbol para madali ang proseso. Pagkahuman og himulbol agihalingan na nas usa ka singgaong largo para mabaga daan atong uling ba. Apikhan na taris pagmarinit atong manok nga ihas para mononot gyud ang lasa sa iyang kalawasan ba. Ikahuman butangan ni nato oyster pangpalasa sa panit ba. So sporting pagkaayusa imikos-mikos dayon ikahuman daog kayo diara giandam na nas usa ka singgaong atong palabad. Awan ay daghang pasuntayag ituhog na nas usa ka singgaong da largo. Ikahuman timplahan na nato sa ilawom, buyukan aning magic lami. Mao na siya pangpalasa sa ilawom. Buyukan po nato aning agay ay sa lubi. Pangpahumot man sana siya sa ilawom. Maglubok dayon ta og sili. Ato na siyang lubkon niya pag-ayo para mapino. Pagkahuman og lubok ay paslak na tanan diri sa ilawom. Ato na siyang paslakan og sili para maganghang ba. Pagkahuman paslakan na ning kugon. Daog goods kayo ay paslak na po ng usa. Grabe porting mga gagmaya ihasa. Pikhan po taris pagtimplang usa, butangan po taning magic lami para moayos ba. Yub-yuban ni nato aning agay ay. Goods kayo ato na siyang isibkit. Di apay materialis nga inugbutang sa ilawom hapit makalimtan. Kuha na daghang langay ilunod na diya. Pag human og paslak sa mga materialis ato na siyang pangbukusan para di na gyud siya makabuhi. Para dili man na mukuyog inigtuyok. Okay goods, humanag panghigot. Ready na itak-ang. Awan ay daghang pasundayag, itak-ang na. Kay murag taas man atong saylanan ato sa ning pataupan. Diara isukod kunog balik. Video hikol. Asos porting pagkaayusa di na ta mabawog tuyok. Magpaabot na natagkanos ang maluto. Di pod matabas-tabas naglain pud tiyan sa panahon. Pero goods ra kay na. Grabe ayusa nang ihas na to nga lechon. Asos wala gyud kagwanta miuwa na. Ato usa ning takloban og dahon sa saging atong inasal kabisig mapawong ang baga. Syempre gilatan po na nato dag munggos para naay ibahog sa kanon ba. Simple ra kay nagsagol atong munggos. Agbati ra og kamunggay. Goods na. Ato na ning pikhan sa pagtimpla atong munggos. Butangan dayon natong magic lami. Sos grabe ayusa. Sakto ginihigopong munggosa raw naglain-lain ang panahon. Ato na ni ilunod itong kamunggay og agbati. Simple ra kay na og subak pero grabe ayusa. Balik ta diri sa atong giasal. Gisiguro na ta nagpandong dagdahon sa saging atong inasal nga ihas. Kay basig mapaungan tas baga pero di matabas-tabas atong palabad. Padayon ra gyapos bagtuyok. Grabe ayusa. Uwan mga singgaong. Kay may aksyon na magtuang-tuang ag paghira na nas usa ka singgaong di og sauce nato.
Porting pagkayosa natong sauce nga gipaghid kay daghang kay sili para mohang gyud ihang panit ba. After pila ka oras atong hinuwat dira, kuwang na lang og gamay, hapit na gyud maluto. Ang kaning ihas di gyud na siya dagko kayo og lawas. Lahi ra gyud tong manong kabinuhi sa balay. Dira bubintaha kay mainit-init na. Gods na may tuang na gyud ang uwan. Nagpaabot na lang ng mga singgaw daw kanos ang maluto. Grabe ayosa ni dring dapita, peaceful kayo. Tingog ra gyud sa mga langgam imong madunggan. Atong i-check og balik atong giasal. Di matabas-tabas, grabe lamia sa panit oh. Gamay na lang gyud og kuwang. Nagtilagak ng mga laway sa mga singgaw ipanggusla na. Grabe ayosa sa panit. Luto gyud kayo nya ang hang. Sus gamay lang gyud og kuwang. Piti-piti yung baba sa mga singgaw anig tinukbanay. Okay daog di ara naluto na. Gihaon na sa usa ka singgaw na largo. Iplastaran na di largo atong hukaran kay gipanggusla na pagayong mga singgaw. Magtimpla usa tag para sa usawan. Ato na nang butangan og patis ang gilubok nato nga sili. Wanay daghang pasundayag ato na puning hukaron natong mais nga sinaksakan og kamote. Ato na dang ubay-ubay og hukadaan kay kusuga gusto tinukbanay ani ron. Ato na naiyabo atong patis diri sa daghang materialis. Grabe pud pagkaayosa sa atong sawsawan no. Amatik gihukar pud sa usa ka singgaw nga atong munggos. Grabe pud pagkalamiya og subak ana oh. Pagkahuman ato na ning husloon atong inasal nga ihas. Di mayano-yano grabe sakto haras pagkaluto. Sos grabe. Adi pa usa husloon pud na. Iplastar na dia. Kada goods. Grabe pagkalamiya sa atong tukbonon. Naay munggos parisan na ning inasal nga ihas. Sos burot na po mga pabawnan sa mga singgaw ani. Parisan sa atong sawsawan nga hang kayo. Wanay daghang pasuntayag. Tukbon sa namo ni kay panggusla na pagkayong mga singgaw. Nagpanikad na purma nag mga lonos. Oh halabhab. Oh, habab. Grabe yung mga singgaw mo. Oh, grabe. Mungot na lang kon. Melonos yun. Doon, grabe yun. Grabe, balag init mo. Grabe. Kamot mo na para mabuhi. Organic ma'am, organic. Kisi ah. Natot la. Oh. Ano? Halon tangan ko si. Munggos na na. Bati og tamunggay. Hindi pa ganito. Tumang. Anday. Ano? Keso dong, keso. Aman. Aman. Owner mo kailan anak sakan. Masih wild chicken. Sa Bisaya pa ihas. Ihas mo sigaw. May eh. Minaw mo. Kisi ah. Purnas eh. Hello. Jun. Munggos. Dah. Aton hakko ko dah. Ano? Ano ba? Kanu no? Yan ba ibra? Dagan kayo. Ni Dusun. Kam-kam. Adhang ay. Dugam sa. Abi na kagikaon ng batikon na to. Ako may nangyay. Namin ang batikon ilaw. Nah. Ano? Ayaw nga hanggaw. Ay bukid ba? Ito. Lapao. Sino na baba? Lito. Mara na eh. Nabi. Yes, bulok. Ang tagas lahat. Dah, ihas. Iya to. Ano, tayo na bulaw. Mabot ng kaong yaw. Huwag talang ko, gali, ilam mo to. Paling tumatang ilongan nito. Sausaw dia nga hang. Tara. Mamlugot ito, mampo dia munggot. Lah. Ababib. Oh, Jangan ba? Kadong.
Tuyok na ba? Kasi na ba? Yan. Tako. Chicken wings. Mountain River. Ihas mga singaw, ihas. Ay, yan yung mangga to. Oo, magipagkaligo. Munggos. Munggos. Grabe na mga tao nga babuya yun. Sabi yung sagad. Sabi mo kasing gawin ko, huwag mo gana. Agan. Nagal. Nagal na sa kamoy. Grabe. Gabi init nga may pagkahang. Abi hangagid. Bang. Diyan di video, diyan di ba paningot ilog. Ikatulon doon. Tingnan mo. Ako maglain na kung nga ng siya. Diba? Uy, ang tutok ko. Uy, ipabog na nandiyan di mangulo. Tos lolo. Dah ulo. Dah gabi. Daw? Kaon ng uwi. Kisya. Grabe yun, dabo. Sabi singot sa singgaw. Grabe yun, gano'n. Sabi hangag nun. Sabi singot yun, naligo. Basta. Buwang. Mga pala, organic na. Ano diyan di? Ano pa diyan? Sabi mga singaw. Iyam os man naman. Ay, katong ng pagbalik niya siya. Kahuman inalig loyal asas. Tablok. Grabe. Gusto pa ba na? Asos, grabe makadag panukob sa mga singkaong porting mga lunusa. Ikahuman imnan na aning loyal. Bukurot na po mga pabawnan sa mga singkaong, grabe. Porting kusuga makadag panukob. Way mga gana, way ganang muundang. Sa grabe usawa pag yun makuntinto, nagkitkit pa yun. Wanay daghang pasuntayag, mag-shoutout sa tatong mga singkaong. Shoutout kang Angie Sala Olson Bergmark, kang Ninong Daniel, kang Randy Hernan Iridiano, kang Olin Limarig, kang Princess Sara Rams, kang Lane MMG, kang Malilong Dayan, kang Marian May Midel, kang Enay, kang Mercy Melendres, kang Yumi Nakudaham, kang Jerbs de la Concepcion, kang Jin George, kang Joy Joy Tubel, o kang Loren Cabanyal. Shoutout tanan ninyo mga singkaong, comment lang mo mga singkaong sa tong latest upload. At turo to kag first 15 comments sa tong shoutout. Dire lang tako to mga singkaong, i-share og i-like ng video para mas daghang matang matukob.